Okay guys, good morning no. So magluto tag surambaw nga itlog ay butang sardinas. Una tong pangayon sa tong assistant. Tara. Ginabas nga poste. Kuchilyo, ayo itsa. Masama ta na. Labas nga sardinas. Tarunga kay kaon no ni. Tagasin. Tarunga, pistahon. Si pistahon. Na atong Bombay. Naya. Magic sarap. Okay. Ang mantika. Ayo itsa. Na. Okay. Black pepper. Ang ahos. Aray. Naya. Okay. Atong itlog. Ketchup. Ada di ketchup ay. Sokaran sa di kayo mukaon. Karena mo ni sokaran sa di kayo mukaon. Asa man to nga tong para batilan sa itlog. Gigas ni tinidor. Nya para na kay gamit ari ka diri. Batila na. Sige kay sada wa kay gamit. Ato ni waang gisa ang ahos. Gamito na to ni nga tong kuan kanang ginabas ka posti. Batila sa bong. So pagkahiwa ni guys, si Miginaling ba? Editsor na yung itlog rin? Editsor na itlog. Okay na siguro yung tulog ng kabukoy. Ha? Tulog kabuk itlog. Okay na na. Gurot na eh. Ato na ilahi diha. Lisod. Gumbay na to guys. Duha na klase guys. Nate pang topping sa ni. Ya, mahurot ni. Gani nga pagkahiwa guys. Lingin ba? Kito na siya pinadaog. Kamot. Si Miginaling sad nga kuan. Pagkahiwa ba? Muna itong sahon. Okay, mana matag. Yung mas lamat ato ni padapin na to ang kuan. Ginabas nga kuan. Poste. Sa kuan. Tingan sa na to. Ang kaha. Yan. Karon ato ni burot. Kay Jesus kita. Saka namuton ko ni. Pitira. Asa na to ka atong kuan din? Luwag. Op. Mo na tong powerful nga pang-ukay ba? Saka na mantika baganig ukay no. Are gini mo mailahan ang maluto ay guys. Kalimugod. Mailahan gina ninyo nga. Iinit na. Bulog mo na. Tapos pastildan. Sunod niyo ang Bombay. Sa dahon, kini ba? Guys, kini ba? Kini puti niya ba? Kini. Kini, ato na ni lunod ang ato ang labas nga sardinas. Unsa man dia? Ito ni balhin. Kunya na kung ipakita ha, kung si appearance ani ba? Eh, basig makita mo sa appearance ba, di pa ni mahuman na tugluto, mangayo na mo. Box! Why? Why ra ko nga tog bulingon nga limpyo, Box? Init na magani, Box? Tara di ay. Ini among itlog sa sardinas guys, parisa na mo ni Biko. Now, okay na ni guys. Ari na to pasudlo ng ato ang sa kagalon nga ketchup guys.
Kuwarang usa ka kabirong kanon na ni guys. Ito na yung utangan ani nga to ang sibis na ko. Ingana din. Padapli na. Pagkahuman guys, ari na pati splitting. Gago! Kini guys, bila na talaga may. Okay, para sa iring ba? Guys, okay dyan o. Ato din ang butangan sa itong toppings. Guys. Na guys, luto na itong sarambaw nga kuan, itlog at sardinas. Oh. Tanawa. No? Sus. Oh. Sus. Murag luto sa restaurant, oy. Gago! Isa kay tanan tog nabay kanon kay murag magkuwang gining kanon na ni ba? Ngaon, tanin nyo. Nangaon na mi. Oh, Nangaon namin tanan. mangumusta ta nagluto mo sa mi rigdiko. Bye. Nagluto mi nga rigdiko. To guys. Kanuna ka? Kanuna? Pamakan ko na. Na Ta, ulang mo si... lami-lami gid tagluto guys ngano, hasang langa ko ni apil oh. Tres mo sa Nga lagi. Dari kaon dari. Ali dun. Dari. Kaya lang kong kapi, guys. Dari kitan. Kitan na. Hindi madungog. Magbalik lang yan. Ito, paano kayo maglungag ta dong? Paano kayo maglungag ta ba? Second batch ba? Uy, kinamot! Napamibi ko! Hi, guys. Hi. Oh, magluto pa mo may kanon. Amo sa paluapan o bingka. Oh, pamibingka. Why sami? Guys, Tumbakon. sardinas nga ng itlog. Tao kasi angkol, nambakon ko no. Pagalitan na ng tubig. Yun yun. Lamit sa day. Huwag malasad.